Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawd, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin saumson man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nanghadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila. Og nanayagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali kari, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwas ako, misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus og gibira. Og miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan, og milurang ang hangin. Og ang mga tinun-an nga dito sa sakayan, misimba kang Jesus. Og nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus og miingon, ikaw gayon ang anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.